Tara, Atay. Magsabot ta. Unsay atong buhaton ani nga plano. Ako mo bantay diri atake. Sige na, kwarta na ni. Sige, Atay. Bantayi gyud ni. Ayaw gyud nig biyay. Kay mangita kog bayer. Kung mahimo, pagkamatch ni. Ayaw gyud nig biyay. Adto na ko. Ha? Uy! Nilakaw ang payat! Kanimoy timing, ang dakog tiyan na lang. Kayar na ko ng lipaton. Maniid yapon ko sa tamang tiyempo. Oh no! Taysa, unsaon ako ni paglipat ning dakog tiyan? Ay tama, magpakanding-kanding ko. Me! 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 Masaron! Ata! Atake! Me! Masaron! Tikba lang! Mahawa lagi ko diri ah! Di na gina ko magaya! Biyaan na ako ni among gilubang diri ah! Panikon rin ako ni! Ato! Pasaylo ako! Panikon rin ako ni! Mahawa sa akong kadali diri! Me! Ata! Uy, nidaga na yun. Ako na yung mapuli ang gitaguan niya. Tasha, bubalik ko. Kay basig suluhon to niya tayo ang diamante. Wala ba ko'y salig at nung tawhana? Nainaw nga to. Nagdako lang ang tiyan. Bubalik ko. Ang diamante jay! Di na ko to biyaan! Kinahanglan! Balik ko na ko to! Masig na yung kuha to! Katong tikba lang ba? Di ko maangay mahadlo ka to! Tungod kay na ako'y dalakahoy! Bunalan ko to! Ang diamante! Masig kuhaon dito! Atay! Oh no! Atay! Asa na ka, Atay? Tanaw wala. Wala din yung diamante. Bantay lang kagisulo ni Atay. Mapatay na kakaroon taya ka. Atay! Atay! Naharap ba di ka niya, Atay? Wala na din yung diamante. Atay! Nanong gikuha man mo atay? Unsay ako? Ikaw may nagkuwagi pabantay, taga dire. Naala dyan ganina atay! Wala na dire, Atay. Atay! Wala ko nagikuha atay! Unsay wala. Suluhan ni Atay. Ang kailangan kong Milyonaryo na dyan ko. malaman mo. Hi guys, this is Yima TV channel. Hello mga ka-idol! Ako na si Johnny Boy TV. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog Channel. Hi guys, this is Yima TV once again. Guys, kumusta mo na guys? Gimingaw namin sa inyo guys. Tanga, kamusta, gimingaw sa mua. Alam ko gusto i-shout out guys. Shout out yun sa akong mga kauban. Die hard na akong mga kauban diri sa LYR Group of Companies guys. Tanang mga drivers, wingban. Tanang mga drivers sa wingban guys. Muni silang nagtabang yun sa mga ngaway hunong habang gabiyahe. Uli sa balay, paingon pabalik sa trabaho. Guys, salamat sa inyong suporta. Ikan sa among kasing-kasing. Sa tanang mga viewers nako, subscribers, likers, sharer. Kay Bertos Vlog Channel, Johnny Boy TV. May God bless you. Hi guys. So shout out gihapon ko sa tanan nga nagtan-aw ani nga vlog. Salamat kay niabot ka ani nga time og kana daghang salamat. Hi mga ka-idol, so daghan kay salamat sa inyo ang pagsuporta sa mga kauban ako si Yema TV, Bertos Vlog. Daghan yung kay salamat nga naayod mo kanunay sa mua, nagatanaw sa mong video. Isag wa mi kaila sa inyo. Tingnan natin. Basi what na place.